This is an NBC News special For some report. Christians, the end is May 21st, Hindi po 2011, tayo according to their biblical magpapamana sa susunod na salin. This BBC World News, the Pavlov is back again. This is a volcanic That's when peak a of massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw, maghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi, magpalong sa paglaom nga gipaningkamutang mudilaab sa hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa kanato, mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamahanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mopalong sa hingpit ang imong paglaom, kining tulumanon magatanyag kanimo sa langit nung tubag sa imong mga pangtana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, mianhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan, maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman, tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Mayong buntag mga kaigsunan ko, mga suking tigpaminaw ni ining kabuntagon, niya na usab kining programa paglaom alang kanimo. Ituyo kini pagmugna aron ang matag usa kanato makabaton sa paglaom sa atong kinabuhi, tungod kay niining mga panahon na karon usahay kita makabsan sa paglaom tungod sa mga kalisod nga atong giatubang karon. Niining mga panahon na karon mao nga diin ang Dios nagapaigo sa tanan gayud nato nga mga kinabuhi nga diin makahimo kita sa paglaom sa atong matag kaugalingon. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ko. Kumusta kamo mga suking tigpaminaw? Labi na gayud sa atong panggobyerno. Kumusta sa atong mga pangulo sa lungsod, sa atong mayor, sa atong vice mayor, sa atong gobernador, sa atong congressman o sa atong vice governor. Mayong buntag kaninyong tanan, sir. Manghinaot ako nga ang Dios naga panalangin kaninyo nga diin kamo hatagan sa dugang pagayod nga kaalam sa pagmanage sa atong probinsya, labi na niining atong dapit sa Surigao del Sur. Mayong buntag kaninyo, niining kabuntagon usab akong ipaabot ang akong mga pumusta sa atong mga barangay council na karon hapit na duol na gyud ang politika sa pagpili sa atong mga magadala sa atong matag barangay. Mao nga dalaygon ang Ginoo niining kabuntagon karon nga diin kamon makapreparar sa pagpili sa atong mga opisyalis sa barangay, tungod kay kini mao pinakaimportante nga butang nga diin kita makahimo sa atong mga desisyon sa atong matag barangay. Mayong buntag usab sa atong mga suking tigpaminaw sa atong nagkalain-lain nga dapit ning probinsya sa Surigao del Sur, labi na niining atong dapit sa Tandag City. Mayong buntag kaninyong tanan mga suking tigpaminaw o sa dapit sa nagkalain nga mga LGUs, dinhi sa Kagwait, dinhi sa Bayabas, dinhi sa Marihatag. Mayong buntag kaninyong tanan. Dalaygon ang Ginoo aniining mga panahon na karon ang Dios nagapanalangin sa matag dapit sa atong probinsya sa Surigao del Sur. Mayong buntag. Sa dili pa ko magasugod niining kabuntagon igsuon, ako sa ipaabot sab ang akong mga pangumusta sa atong mga alagad sa Dios nga niya nahisakop sa Central Surigao Sur Section. Mayong buntag kaninyo mga alagad sa Dios gikan sa Lianga, Surigao del Sur. Ang Pastora Laino, mayong buntag pastora, manghinaot ako nga ang Dios magapanalangin kanimo o sa salamat sa Ginoo nga diin nagmalampuson ang inyong Thanksgiving Day.
hinaut ako nga ang matag usa ka nato magkabaton gayud o mga pagpasalamat gayud sa atong mga kaugalingon. Mayong buntag usab diha sa Marihatag, Surigao del Sur nga sa atong alagad sa Ginoo nga si Pastor Paganpan, Rudy Paganpan. Mayong buntag kanimo pastor, manghinaut ako nga ikaw maghahatag pa og dugang pa nga mga kamatuoran Surigao del Sur. Sa Marihatag, Surigao del Sur. Mayong buntag usab kang Sister Dulce. Ining kabuntagon akong ipaabot ang akong pangumusta sa tibok ninyo nga banay diha sa Marihatag. So, mayong buntag. Usab sa atong igsoon sa alagad sa Ginoo sa Barangay San Isidro. Mayong buntag kang Pastor Dilihiro ban sa iyang kapikas sa kinabuhi ug sa tibok niya nga banay ug sa tanan natong mga kaigsunan nga naa diha sa dapit sa Barangay San Isidro. Mayong buntag kaninyong tanan. Manghinaot ako nga diin ang Dios gayud maga tabang kanunay kaninyo sa tanan nga kay gayunan nga diin gihatag niya kanato. O mga kaigsunan ko, dalay kong gayud ang Ginoo nga diin nakabaton kita og Dios nga mahigugmaon, Dios nga puno sa gugma, puno sa grasya. Mao kini makaigsunan ko nga atong daygon, atong pasalamatan ang Ginoo. Ako sabi paabot ang atong mga kumusta kang Pastor Nestor. Pastor Nestor, kumusta ka diha sa dapit sa Mahaba? Manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa kanimo sa dugang kusog bisan tuod na anak kamo sa remote areas, apan ang Dios dili gayud kamo pasagdan nga magatipig sa inyong mga kinabuhi. Usab sa imong tibok nga banay, akong ipaabot ang akong pangumusta labi na sa atong magkaigsunan diha nga dapit sa barangay sa Mahaba. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsunan diha sa Luknodon ka Pastor Kiliste. Manghinaot ako nga diin ang Dios panalangin kaninyo diha nga dapit uban kan Sister imong kapikas sa kinabuhi nga diin sa kanunay nagasuporta sa buluhaton sa Ginoo diha nga dapit sa imong hinaot ako nga ang Dios panalangin sa tibok nimo nga banay. Dalaygon ang Ginoo kaninyong tanan diha nga dapit, mao nga atong pasalamatan, atong daygon ang Dios karon unya sa atong kinabuhi. Usab akong ipabot ang akong pangumusta sa atong sa atong igsuon sa Tago, Surigao del Sur. Kang Pastora Virgil Largo, mayong buntag pastora. Manghinaot ako nga ang Dios maghahatag kanimo sa dugang kabaskog sa imong kalawasan o dugang kusog, dugang kasibot sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Kumusta ka diha o sa imong mga kaigsuonan diha nga dapit sa Tago, Surigao del Sur, uban sa imong mga alagad usab nimo nga mga imong mga pangulo sa matag parte sa imong simbahan diha nga dapit sa barangay sa Tago, Surigao del Sur. Usab akong ipabot ang akong pangumusta diha sa barangay sa ang Pastora Bukong, no, sa barangay sa Tabon-Tabon. Mayong buntag kanimo pastora. Dios magatabang kanimo niining adlaw karon, magahimo kita pahina tagbo diya nga dapit sa barangay sa Tabon-Tabon. Ang hinaot ako nga ang Dios magapanalangin kanato sa atong bulhaton diha sa pagtukod sa maong simbahan diha sa barangay sa Tabon-Tabon, Tago, Surigao del Sur. Bisan pa dinhi sa tandag diin mo ay atong kinakapunan nga
kuan sa atong seksyon sa Central Surigao del Sur, kauban sa iyang alagad nga atong presbyter, walay lain kundili Pastor Dante C. Largo, nga maoy atong pangulo sa atong seksyon ni tibok sa Surigao del Sur. Mayong buntag kanimo, Pastor. Ang hinaot ako nga ang Dios maghatag pa usab kanimo sa dugang kaalam, dugang kusog o maayong panglawas nga ihatag kanimo, labi na sa dako sa imong simbahan nga diin nagakinahanglan gayud kini og maabtik og talentado nga pastor nga magagiya sa mga sakop nimo diha sa bagong lungsod. Mayong buntag kaninyong tanan, labi na sa inyong sa mga cell group leader. Mayong buntag, manghinaot ako nga ang Diyos maghatag pa og mga panalangin kaninyong tanan nga mga cell group leader. Mayong buntag usab sa atong makaigsunan diha sa barangay sa Biuto, no? Kumusta kamo diha mga kaigsunan ko, kining inyong alagad nga nagasulti ni ining kabuntagon, nagapaabot sa akong pangumusta sa atong makaigsunan diha sa barangay sa Biuto. Panghinaot ako nga ang Dios paghatag pa sa dugang nimo nato nga mga kusog sa pag-alagad diha sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo. Mayong buntag kang Brother June Morillo, kang Brother Juanito, kang Brother Ili, ang sa uban pa natong makaigsunan diha nga dapit kang Brother Junard. Mayong buntag kaninyo tanan. Panghinato ko nga ang Dios magapanalangin kanato. Mayong buntag usab sa atong makaigsunan diha sa mahaba sa Burgos, no? Hilamon, sa Burgos Hilamon. Mayong buntag makaigsunan ko diha, labi na kang Pastor Asarcon nga maoy host pastor diha sa Hilamon Assemblies of God. Mayong buntag kanimo, Pastor. Manghinaot ako nga ikaw taga-ampas sa dugang kusog sa bulhaton diha nga dapit, labi na iniining mga panahon na karon nga Sabado ay tigbuhat sa atong bulhaton ingon nga pastor. Mayong buntag usab kang Pastora Marina. Manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa sa dugang talento, kusog sa inyong pagpangalagad, pagsirbe diha sa Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsunan ko, bisan pa diha sa Cortes, Surigao del Sur, uban kang Pastora Bilin nga na ay maoy nagkuan diha, nangulo sa simbahan sa Assemblies of God. Akong ipabot ang akong mga pangumusta kanimo, Pastora. Manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa kanimo sa dugang kusog. Dalaygon ang Ginoo ining kabuntagon karon, mao ania kita sa panahon sa paghisgot sa pulong sa Ginoo nga diin maoy sadsaranan sa atong panaghisgot ni ining kabuntagon karon. Kining atong hisgutan karon may tungod kini kung unsa ka mahinungdanon ingon nga Kristohanon, no? Gatawag kini na the significance of being a Christian. Igsoon kining tong kapahinungdanon nga ingon nga Kristohanon, mao kini igsoon atong gihalad alang sa Ginoo, tungod kay kining atong kinabuhi dili mahimo kung wala ang Dios. Mao gani igsoon nga kamahinungdanon nga kita mahimong Kristohanon. Dinhi igsoon atong sugdan ang pagtan-aw kung adunay bay daghang kakahulugan nga mahimong Kristohanon. Nagaingon dinhi, a Christian is a person reborn. Ang Kristohanon nga tao nga nausab nakasinati sa bag-ong kinabuhi. Kini igsoon nagasulti dinhi nga ang Kristohanon is a natao pag-usab
nga tao, no? Mao kana igsoon ang gitawag nga Kristohanon. Dili ka igsoon matawag nga Kristohanon kung dili ka bag-ong natawo diha sa Ginoo. Atong nasayran nga kining pagka-born again nato igsoon, masinati nato ang bag-ong kinabuhi kung unsa ang mga butang nga buhaton sa Ginoo kanato sa diha nga kita magbag-o sa atong kinabuhi. Mao gani kana makaigsunan ko nga importante gayud nga ang tao mahimo gayud nga mabag-o ang iyang kinabuhi tungod kay nasayra nato nga ang atong daan nga kinabuhi kini igsoon dili kahimutan sa Ginoo. Ang atong karaan nga kinabuhi igsoon puno sa pagpakasala, puno sa kamaot sa atong mga binuhatan. Mao gani kana makaigsunan ko nga ang Dios buot gayud kanato nga mabag-o kita, mausab kita sa atong pagkinabuhi. Kay sumala diha sa pulong sa Ginoo sa Juan kapitulo 3 nagaingon diha nga importante gayud nga mabag-o ang atong kinabuhi kay dili kita makahimo sa pagsulod sa gingharian sa Dios kung dili kita mahimong bag-o diha sa iyang pagka-ingon nga Ginoo sa iyang kini igsoon siya nga anaanak kang Kristo gatawag kini nga siya aduna nay Kristohanon nga responsibilidad nga diin mahimong alagad sa Ginoo nga diin siya matawag nga diha nga special child nga diin nagapuyo diha sa gawas nun nga bahin. Kinsa nagpuyo sa kalibutan nga nagkinabuhi sa pagtuo ug nagsalig sa Ginoo ug kasaligan nga sulugoon. Mao kini igsoon ang tinuod nga bag-ong kinabuhi. Nagaingon dinhi nagpuyo sa kalibutan nga nagkinabuhi sa pagtuo. Kini igsoon ang tinuod nga bag-o nga Kristohanon, ang bag-ong natawo nga Kristohanon atong makita nga nagkinabuhi sa pagtuo, makita diha sa iyang binuhatan, diha sa iyang mga butang nga diin atong makita ang tinuod nga pagtuo. O atong masayran nga kining bag-ong natawo nga Dios mahimong makasalig ang Ginoo, kasaligan siya nga sulugoon sa Ginoo. Mao gani kana makaigsunan ko nga kita nga Kristohanon dapat kayo nato nga diin magbutan kita sa mga sugo sa Dios, magmatinumanon kita sa sugo sa Dios tungod kay lain ang kamatuoran ingon nga Kristohanon naglakip usab kini sa konsepto sa atong pagbalaan. Igsoon kining bag-o nato nga kinabuhi nagaingon dinhi nga ingon sa kamatuoran ang Kristohanon naglakip sa konsepto sa pagbalaan. Kini igsoon adunay kalambigitan sa pagbalaan, no? Nga diha gihatag sa Ginoo sa kanato. Nagaingon dinhi the word sanctity and sanctification are translated from the words hagio. O nagaingon dinhi nga kini igsoon nga pulong kining sanctification gitranslate kini sa Greek words nga gitawag og hagio. Hagio adsu. It means to make holy, to set apart from a special purpose. Igsoon gihimo giset apart kita, gilain kita for a special purpose. Igsoon. So ang pagkahimo natong Kristohanon kini igsoon adunay katuyuan ang Dios nga diin mahimo kitang matawag nga ang iyang special purpose may tabo sa atong kinabuhi. Related words include the holiness.
kini igsuon adunay kalambigitan sa pagkabalaan, no, sa atong makinabuhi. Mao kini igsuon nga kinahanglan nga kita igsuon muuswag ang atong Kristohanong kinabuhi. Kinahanglan igsuon ang pag-uswag sa atong pagkabalaan. Nagaingon dinhi, the progress of sanctification are all igsuon the one who is truly the purpose of God. Ang pag-uswag sa pagbalaan mao kini usa ka dako nga katuyuan sa atong kinabuhi sa Dios nga gihimo kitang bag-o nga pagkatao nga kitawag kuno og born again. Ang tanang Kristohanon gibalaan nasayron nato nga maoy plano sa Dios nga diin kita mga Kristohanon, no, iya kitang balaanon diha sa atong mga kinabuhi. All Christian are sanctified. Kadaghanan ang pagsabot sa sanctification nga diin ilang pagsabot niini nga kuan lang kining atong pag-sanctify igsuon ang tanan usahay makaingon nga usara kini kayugto sa atong kinabuhi. Apan igsuon sa tanan mga panahon gusto igsuon nga diin ang Dios nagaplano kanato nga diin kita igsuon mahimong balaan. Dili ingon dinhi nga kausara apan kini igsuon ang katuyuan sa Dios nga mapadayunon ang pagkabalaan sa atong kinabuhi. Nagaingon dinhi, the necessary implication of such doctrine is the sum who Christians are sanctified while others are not. So kana igsuon mao kanay kadaghanan nga implikasyon sa atong pagtuo nga ang uban igsuon nagaingon nga ang doktrina sa usahay sa mga Kristohanon nagaingon nga sanctified while others are not. Sa lamang kabahin ang pagbalaan kanimo apan usahay mawala kini kay kausaraman. Giingon din the Bible evidence suggests otherwise, like the Church of Corinth unsa ang gihimo sa mga tao. Dinhi igsuon atong makita dinhi sa iglesia sa Corinto kung unsa ang gihimo sa mga tao. Sila gibalaan diha kang Kristo sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 2. Bisan pa ni ining nga bahin bisang kadaghanan ni ining mga tao ang mga bata pa diha sa Ginoo og mga karnal pa sila. Apan igsuon atong nasayran nga diin ang Dios nagahimo kanilang pagbalaan. Dinhi igsuon sa Corinto sa Corinto 3 nagaingon dinhi nga atong basahon ang Corinto 3. Maigsuon dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagkasulti sa mga tao nga taong espirituhanon. Kinahanglan na makasulti kaninyo. Kini ang sulti sa Corinto ilang bisan paniining ilang gibuhat nga mga sayop sa ilang kinabuhi
apan igsuon dinhi gihibo gihapon silang balaan sa Dios. Ang pangutana, ngano nga gihimo silang balaan sa Dios? Ingon pa dinhi nga sa pagkasulti sa taong espirituhan kinahanglan ang makigsulti ako kaninyo. Mao kanay sulti ni Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto nga ang iyang pagpasabot sa mga pulong nga diin gisulti niya mahitungod sa ilang pagkakalibutannon nga butang igsoon mapasabot bisan sa ilang Kristohanong kinabuhi dili sila perpekto apan gitawag gihapon sila nga iyang mga katawhan. Nagaingon din sa Roma kapitulo 1 bersikulo 7 nagaingon din gisulatan ko kamong tanan nga mga taga Roma nga gigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. So igsoon dinhi sa 1 Corinto kapitulo 3 gisulti diha ni Apostol Pablo ang ilang tinuod nga kahimtang sa ilang pagkatawhanon. Igsoon bisan sila dili perpekto sa ilang pagkinabuhi gihatag gihapon gitawag gihapon sila nga iyang mga katawhan. Sumala sa Roma kapitulo 7 kapitulo 1 bersikulo 7 nagaingon siya ikan sa tanang mga taga Roma nga gihigugma gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. So igsoon kining atong kinabuhi bisan tuod kita mapakyason usahay adunay kapakyasan nga mahitabo kanato basta kita igsoon mahimo ng tao sa Dios kita igsoon matawag gihapon nga katawhan sa Dios. Mao kana igsoon nga kining mga butanga angay gayud nato kining tipigan angay nato kining ignayan sa mga butang nga diin gihatag sa Ginoo kanato ang atong pagkatao ingon nga mahimong katawhan sa Dios. Mao gani kana igsoon sa 1 Pedro 2:9 nagaingon apan kamo mao ang buhing katawhan ang piniling katawhan mga harianong pare gipili kamo sa Dios aron maayo ug aron magsangyaw sa mga makahibulungang buhat sa Dios. So igsoon gawas niini nga kita nga gitawag og mga katawhan apan duna pay mga butang nga gihatag kanato sa Dios nga gitawag kita og mga piniling katawhan sa Dios. Tanawa igsoon kung unsa ka mahinungdanon ang atong pagkakristohanon ang atong mataw pagkausab diha atubangan sa Dios. Mao gani kana igsoon nga ato gayud kining ignayan ato gayud kining tipigan pag-ayo kining atong kinabuhi nga mahimo kitang ma-born again igsoon sa atong kinabuhi tungod kay dunay mga butang nga gitawag dinhi nga mga piniling katawhan ug mga katawhan sa Dios. Dinhi igsoon nagaingon dinhi gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa mga kahibulong buhat sa Dios. So igsuon ang ato diyang responsibilidad ingon nga mataw nga taong nausab atubangan sa Dios igsuon mao ang pagsangyaw pagsulti sa mga kahibulongang buhat sa Dios. So ang atong responsibilidad ang atong katuyuan nga nahimo kitang Kristohanon igsuon mao nga aron kita makasangyaw makasulti sa mga milagroso nga mga buhat sa Ginoo mga kahibulungan nga buhat sa Ginoo kana mao'y tumong og tuyo sa Ginoo nga gipili kita ingon nga katawhan niya aron kita makasulti sa tinuod gayud kung unsang gibuhat sa Dios sa matag usa sa mga
butang nga gihimo sa atong kinabuhi. Mao kini igsoon ang gitawag Christians also brings satisfied. Satisfaction is an organization, is an ongoing process. Nagaingon din hiigsoon, ang atong pagkabalaan is an ongoing process, mapadayunon nga proseso. Nagaingon din ang tanan nga naa kang Kristo gibalaan. So, ang tanan nga Kristohanon nga diin nagapadayon ang ilang pagproseso sa ilang pagkabalaan, kini igsoon gibalaan ni Kristo Jesus. Kay sila gibalaan ug nagbalaan kanila mayusa lamang kaamahan. Nagaingon sa Hebrehanon 2 kapitulo 11 versikulo 11, gibalaan kita kanila nga may usa lamang kaamahan. Si Ginoong Hesus igsoon naghimo kanatong mabag-o ang atong kinabuhi, ug kini igsoon sa pagkabag-o sa atong kinabuhi mayusa lamang nga gipasabot nga nagbalaan kanato. So igsoon ang pagkabalaan nato igsoon ingon nga Kristohanon, himo kini ni Kristo Hesus kay iya kining gitugyan sa Dios nga bahan. Nagasugod kini sa pagkakabig ug magpadayonon sa atong pagtubo sa pagtuo. So nahimo igsuon nga kita gibalaan sa Dios kanus kini nagsugod. Ang pagsugod diini sa atong pagkakabig ug pagpadayon sa atong pagtubo sa pagtuo. Kini igsuon mao kini ang sinugdanan nga nahimo kitang Kristohanon, bag-o nga tao diha kang Kristo. So dinhi ingon sa those Christian are for sanctification. Sa ingon nga ang Kristohanon magpadayon sa pagbalaan as the Hebrews admonished. Mao kana igsoon nga nagaingon dinhi sa Hebrehanon kapitulo 12 versikulo 15 nga paningkamutin ninyo ang pakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makikita sa Dios. So mao kini igsuon ang panambagon ni Apostol Pablo ngadto sa mga Hebrehanon nga kinahanglan ang matag usa kanato bisan kita igsuon na tao na pag-usab nahimo na kitang Kristohanon, kinahanglan gihapon nato ang pagpaningkamot, ang pakigdait sa tanang tao sa pagkinabuhi nga balaan. Apan walay makakita gawas niini igsuon kung dili nato kini mahimo, dili kita makakita sa Ginoo. Sa ingon nga gimando ni Apostol Pablo sa taga Korinto, mao kana igsuon nga diin ang Dios nagahatag kanato ug mapamaagi sa atong kinabuhi. Because God is holy, so we are to be holy in our conduct igsoon. Dinhi igsoon sa 1 Pedro nagaingon dinhi akong baga basahon ang 1 Pedro ang versikulo 1 ngadto sa versikulo 15. Ingon dinhi pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. So igsuon si Apostol Pedro nag-awhag kanato nga kinahanglan nga magkinabuhi kita nga balaan tungod kay ang Dios nga nagtawag kanato balaan man. Ang Dios mao ang balaan nga Dios. Mao kana igsuon nga kung kinsay nagtawag kanato igsuon mao atong himuon nga modelo sa atong kinabuhi. Nagaingon dinhi ang kasulatan nag-ingon nga pagbalaan kamo kay ako balaan man.
So igsoon kini ato Ginoong himuon ang atong pagkabalaan tungod kay ang Dios balaan man, nagbalaan man kanato tungod kay siya balaan man nga Dios. Mao kana makaigsunan ko nga dinhi ato kining ato kining susihon mga butanga nga diin ato makita kung unsa kining mga proseso sa sanctification sa atong pagbalaan. Sanctification is the work of the Holy Spirit. Igsoon mao kini igsoon ang proseso sa sanctification, nga ang sanctification mao'y trabaho sa balang Espiritu Santo. How sanctification is tied up in the work of the Holy Spirit. Giunsa kini igsoon ang pagbalaan nga nahimo kitang konektado sa atong trabaho sa balang Espiritu Santo. Sa unsa nga paagi unsaon pagbalaan ang makunik sa buhat sa Espiritu Santo. Igsoon dinhi nagaingon dinhi sa Roma 15 versikulo 16, nagalagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, aron nga ang dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Kana igsoon gitawag kana aron ang mga dili Hudiyo. Kinsa man kining mga dili Hudiyo? Mga hintil, kita mga kaigsuonan ko, dili katong mga tao sa Dios, kung dili kita ingon nga dili Hudiyo, mahimo kitang dawaton sa Dios ingon nga iyang gibalaan pinaagi sa Espiritu Santo. So kana igsoon mo kanay atong hunahon kung unsa gayud ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Diin sa kanunay siya nagtan-aw kanatok nga mga hintil nga diin dawaton kita ingon nga gihalad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Sanctified by the Holy Spirit. Mao kana igsoon ang gitawag sa English nga gi-sanctified kita pinaagi sa balang Espiritu Santo. Sa sunod sa 1 Corinto 6:11, nagaingon din ni apan kamo sa inyong masala o gihalad na kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Igsoon nagaingon dinhi ang ato di ay nga purpose niini makita gihalad sa Ginoo tungod kay ang katuyuan sa Ginoo kanato igsoon gihugasan kita sa atong mga sala igsoon ug gimatarong kita sa Dios pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Igsoon mao kini ang atong tan-awon pamalandungan nga kining pagka importante igsoon sa sanctification sa Holy Spirit gikinahanglan nato sa atong mga kinabuhi. Nagaingon din sanctified by the Spirit of God igsoon. So kita igsoon gibalaan nagaingon nga halad nga gimatarong diha sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesukristo. So si Ginoong Hesukristo mao'y atong magtatabang sa atong kinabuhi, mao kini igsoon ang muaga kanunay kanato nga kita igsoon mahimong balaan diha sa amahan. Mao gani kana igsoon nga ang Espiritu nini sa Dios ana kanunay kang Ginoong Hesus aron nga kita usab igsoon iyang maagak diha sa espirituhanon nga bahin. Sa 2 Tesalonica 2:13 nagaingon dinhi kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran
aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. So igsoon, ang katuyuan di ay sa pagpili kanato sa Dios, sugod pa sa sinugdan, aron kita igsoon makabaton sa kaluwasan o kining pagluwas kanato igsoon sa Ginoo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So ang atong kaluwasan igsoon kini tinukmod sa pagtabang sa Espiritu sa Dios. Nagaingon din ug pinaagi usab sa inyong pagtuo. So gawas igsoon sa tabang sa Espiritu Santo nga mo'y resulta kini sa atong pagtuo. Kaya ang atong pagtuo igsoon mahitabo nga kining atong pagtuo mao kini mutukmod kanato, mao kini muhatag sa Espiritu sa Dios sa mga kamatuoran nga mahimo kitang balaang katawhan sa Dios. Mao kana igsoon satisfaction by the Spirit. Kini igsoon ang pagbalaan pinaagi sa Espiritu Santo. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ko ani ining panahon na sa 1 Pedro kapitulo 2 o kapitulo 1:2 nagaingon di gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga mahan og gihimong balaan katawhan pinaagi sa Espiritu aron magmasinugtanon kamo kang Hesus ug mahinluan sa iyang dugo igsoon. So dinhi igsoon niyon gipili kamo sumala sa tuyo. So igsoon ang atong pagkapinili igsoon kini igsoon aduna di ay katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Dili ingon lamang nga ang matawag kita nga Kristohanon nga walay mga butang nga buot nga diin gipaabot sa Ginoo. Kundili igsoon ang pagkapinili sa Dios kanato, duna siya tuyo ug dunay iyang mapaabot unta kanato sa atong mga kinabuhi igsoon. Ug kini nagaingon din nga gihimo kitang balaang katawhan pinaagi sa Espiritu. So igsoon ang Espiritu sa Dios mo'y magatabang kanato nga kita igsoon makahimo sa katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Aron kita magmasinugtanon kang Ginoong Hesus og mahinluan sa iyang dugo. So igsoon ang Espiritu sa Dios mahimo kanatong maghinlo kanato sa dugo ni Kristo Jesus. Sanctifying work of the Holy Spirit. Mao kana igsoon ang pag-sanctify sa trabaho sa Holy Spirit. The Holy Spirit naturally has an important role in ongoing sanctification. Ang balaang Espiritu natural nga paagi nga adunay importanteng papel sa atong mapadayonon nga pagbalaan. So igsoon ang atong atong balaanon nga katuyuan sa atong kinabuhi kini igsoon importante nga papel nga diin kita mapadayunon ang paghimo nato niini. Dili ingon nga ang atong pagkabalaan balaan lang ta diha sa panahon sa pagsimba, panahon sa mga prayer meeting, panahon sa unsang mga activities, kundili nagaingon din ang paaging adunay importanteng papel sa atong mapadayunon nga pagbalaan. So mapadayunon nga pagbalaan walay undang niini igsoon, because He was instrumental in our special regeneration when we become a Christian. Tungod kay siya ang instrumento sa atong espirituhanong pagpahiuli sa dihang nahimo kitang Kristohanon. So igsoon kining instrumento nga gisgutan dinhi nga may tungod sa atong Kristohanong kinabuhi
ang pagpahiuli diha kang Kristo. Sa Tito 3 igsoon atong basahon kining pulong sa Dios na diin makita dinhi sa Tito 3:5. Nagaingon dinhi, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayon natong nabuhat, kundili tungod sa kaluoy. Giluwas kita pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu sa Dios. Igsoon, nagaingon, kay madagaya ang gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong maluluwas. Nagaingon dinhi igsoon, giluwas kita niya gikan ini kini dili tungod sa atong maayo nga nabuhat kundi tungod sa iyang kaluoy. So ang kaluwasan na miabot sa atong pagkakristohanon igsoon, kini igsoon dili tungod sa mga maayo natong buhat igsoon, kundi tungod sa kaluoy sa Dios. Atong dumdumon igsoon nga kining buhat sa Ginoo kanato atong tagaan og dako nga pagtagad. Kay igsoon ang uban igsoon magaingon sila nga diin sila naluwas tungod sa ilang kaugalingon nga pagpaningkamot sa ilang pagbag-o sa ilang kinabuhi. Ika na usahay magkuha nato sa mga filosofiya nga istorya, ingon usahay mabati nato nga magaingon sila depende man ang pagbag-o, depende sa atong kinabuhi, naara na sa ato. Ang buti pasabot igsuon iyang gisandig ang pagbago sa iyang kinabuhi sa iyang kaugalingon. Apan dinhi klaro kaayo dinhi sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 nga giluwas kita niya kini dili sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat kundi tungod sa iyang kaluoy. So igsuon kung atong angkunon kini ang kaluwasan na nabuhat nato atong angkunon nga tungod sa atong maayong buhat, tungod sa maayo nato nga ingon nila nga wala man koy kontra, wala man koy kalaban igsuon. Atong giangkon igsuon nga kidi atong buhat, kundili igsuon ato kining tagnon nga diin kining mga butang nga nakahimo kanatong Kristohanon tungod sa kaluoy sa Dios sa atong makinabuhi. Dili kini atong kaugalingon nga paningkamot igsuon, dili kaugalingon natong mga trabaho, dili kini kaugalingon natong mga pag-antos igsuon, kundi igsuon kini gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Nasayra nato igsuon sa Ginoong Hesus nagpakamatay diha sa cross igsuon. Siya ang mahimong instrumento sa atong kaluwasan igsuon. Kay dili mahimo nga kita mahimong makapareho kang Kristo Jesus igsuon nga diin magbitay-bitay kita sa cross igsuon. Dili, giluwas kita pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton sa bag-ong kinabuhi diha sa espiritu. So igsoon ang paghugas kanato sa Dios igsoon kita nakabaton sa pagkatao pag-usab sa bag-ong kinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo. Kay madagayaon ang gibubo sa Dios ang Espiritu Santo na diin nagahatag dinhi kanato. Mao kana igsoon nga kining mga butanga kinahanglan nga atong dumdumon kini nga diin walay atong mahimo sa atong kaugalingon. Nasayra nato nga ang mga butang nga
nahimo kitang Kristohanon, kini igsoon mao kini mga resulta sa mga pag-antos ni Kristo Jesus sa atong kinabuhi. Nahibalo kita nga diin walay lain nga atong maluluwas, walay lain nga atong Ginoo kundi si Ginoong Hesukristo. So manghinaot ako ining kabuntagon karon igsoon nga atong ibutang sa atong mga isip nga diin ang tanan nga mabuhat ni Kristo mahimong dako og tinuod nato nga butang sa atong kinabuhi. Mao Ginoo, ining kabuntagon amahan, amo ikaw pasalamatan. Ining kabuntagon sa mga butang nga imong gihimo kanamo. Salamat amahan. Pinaagi niini kami nakabaton sa kaluwasan tungod sa imong nahimo, dili among nahimo. Bus amahan ang akong mga pag-ampo niining kabuntagon. Nga diin kami tabangan unta Ginoo sa Espiritu Santo nga diin makahimo kami sa pagpadayon sa mga proseso sa pagbalaan kanamo. Maumahan ining adlaw karon. Mao kini akong mga hangyo kanimo. Amahan nga tabangi kami o Dios nga diin kami makahimo gayud niining mga butanga. Kaya nasayod kami Ginoo nga walay lain namo nga paglaom kundi ikaw nga Dios nga mahimo kaming makapuyo sa kinabuhing walay katapusan. Amen.